Ang pagtuman sa kasuguan o ang pagtuo kang Kristo. Galacia Kapitulo 3 versikulo 1 hanggang 14. Naunsa naman mong mga taga-Galacia, kinsa man ang naglamat kaninyo, ug nganong mituo kamo kanila. Dili ba klaro man ang akong gitudlo kaninyo mahitungod sa kahulugan sa kamatayon ni Hesus Kristo sa krus? Dili ba nga nadawat na ninyo ang Espiritu pinaagi sa inyong pagpaminaw ug pagtuo sa maayong balita, ug dili tungod sa inyong pagtuman sa kasuguan? Tinuod gayud nga kulang ang inyong panabot. Kay sa pagsugod ninyo sa inyong pagtuo kang Kristo misalig kamo sa tabang sa Espiritu, apan karon naghunahuna kamo nga mahimo kamong hingpit pinaagi sa inyong kaugalingong paningkamot. Unsa, wala ba'y pulos ang inyong nasinatian? Dili mahimo nga wala lang kadtoy pulos. Dili ba nga gihatagan kamo sa Dios sa Espiritu ug pinaagi kanya nagbuhat kamo og mga milagro? Ug dili ba nga nadawat ninyo kini pinaagi sa inyong pagpaminaw ug pagtuo sa maayong balita, ug dili tungod sa inyong pagtuman sa kasuguan? Sama sa nahitabo kang Abraham. Sumala sa kasulatan, nagtuo siya sa Dios, ug tungod sa iyang pagtuo gipakamatarong siya sa Dios. Busa klaro nga ang mga tawo nga nagtuo sa Dios mao ang giila nga tinuod nga mga kaliwat ni Abraham. Kaniadto pa nagingon na ang kasulatan nga pakamatarungon sa Dios ang mga dili Hudyo tungod sa ilang pagtuo kanya. Sumala sa kasulatan, kining maayong balita gipahayag sa Dios kang Abraham. Nagingon siya, panalanginan ko ang tanang mga tawo pinaagi kanimo. Mituo si Abraham sa pulong sa Dios og nadawat niya ang panalangin. Busa ang tanan nga nagtuo sa Dios ginapanalanginan usab sama kang Abraham. Apan ang mga tawo nga nagsalig sa ilang pagtuman sa kasuguan tinunglo na sa Dios. Kay sumala sa kasulatan, tinunglo ang wala nagtuman sa tanan nga gipatuman sa kasuguan. Klaro nga wala gayoy tawo nga pakamatarungon sa Dios tungod sa iyang pagtuman sa kasuguan. Kay nagingon ang kasulatan, ang tawo nga gipakamatarong sa Dios tungod sa iyang pagtuo magkinabuhi. Ang kasuguan walay labot sa pagtuo, kay nagingon ang kasulatan, ang tawo makaangkon sa kinabuhi kon matuman niya ang tanan nga giingon sa kasuguan. Gitunglo kita sa Dios tungod kay dili nato matuman ang tanan nga giingon sa kasuguan. Apan gitubos kita ni Kristo gikan niining tunglo. Siya mao ang nahimong tinunglo sa Dios alang kanato. Kay nagingon ang kasulatan, tinunglo si bisan kinsa nga bitayon sa kahoy. Mao kini ang gibuhat sa Dios, aron pinaagi kang Kristo Jesus, ang panalangin nga iyang gihatag kang Abraham mahatag usab niya sa mga dili Hudyo, aron nga pinaagi sa atong pagtuo madawat nato ang Espiritu nga iyang gisaad.